Baby Dan, Dan. Baby Dan, Dan. Hi! Ayaw ka na. Wow. Ganun, naging naman na. Paano kayo na? Firm kayo. Hindi na siya tumba na. Ay! Tanaw ni nanay. Dara, dara. Baby Dan, Dan. Ito nga, ragad na tayo. Ala, nasuko. Ay, sus. Itarong ragad lain man kayo nagbikangkang. Sus, kad nindot sa banda to nag-smile, ha? Hi! Dan! Ayaw kan aba? Uy! Ba! Ayaw kan ala, ina pa na magkaon-kaon, ay? Baby Dan, Dan. Ay, sos! Tanaw ni nanay. Dan, shake your booty, shake your booty, yeah, yeah. Shake your booty, shake your booty, shake your booty, yeah, yeah. Shake your booty, shake your booty. Shake a booty, yeah, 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 yeah. Shake a booty. Share what pa juga sa picture na. Ella, shake a booty. Sakto na ba natay or butangan siya o ka ng ay lain na magbutangan og belt, no? Kana? Kanang puro magud nagpaak. Dali, lakaw ni nanay, dali. Walk din tatay, dali. Dali. Walk din tatay. Dali. Taas. Hawaan ka mo sa tayo. Ay. Ayaw pa inga na ang... Sis, Ang sinina, magklaro. Awa, nagisapot na. Dala. Dali. Dala. Halak ka kamao naman. May kamao na dyan ka kayo buyag, be.